Siya ay Lopi Budulyo, napanatoyeng kay at trabaho na maten, tata, napala na mat, so kastoy ti pagbiag ko to yan, awan ti pamilya, may sana mat. Awan na mo ti asawa, kin naisuro pa ti puto kon. Di kaya ko mo sawin tata, makita ti duha anak na napanawan na mo, na naimbati kanya. Awan mo ti kwarta na parasay na kitain ko ida. I lugar ni mamang damay. Nagrugi na trabaho jang shop. And awan maten. Kung nakuha ng kadua ko na nagtartrabaho, inapal maten. So, ika naman. Kaya ako na agreklamo ti Bureau of Labor. Mabaling kay may sana may. Ti kapalinan talo dua kasi ti agreklamo. Pati Bureau of Labor. Three years old, kuyog ni Baki. 4 years, awa maten. Matay na may. So, tata, may sana maten. Na agberbero ti pagbiag kon. Awan ti masidigan na pamilya. So, solo flight lata ti pagbero ka. Oray niya na trabaho, kaya ko matin trabawin. Oray yo agkawati pagay, so mabalin latama. Ay ayating ko kuma no gana ko man nagdabiyag na ang gana agbabiyag kami amin na agpapamilya ini Baki ay ayating ko unay kuma sana ngarod na maayat kay awan na may nagsaki unay na naawan ida kanya kay siyempre, kuha kami no biyag da. Agkukuyog kami, ang gana rega ti pagbiag mi. Magbiyag la kuma. Awan naman. So, kastoy, inanos na may sana. Ang kumalipatan kanya na, no sumampi na, nagapuna di trabaho. Ayaba na, umay kampang manganin, umay kapang magkape. Agdigos kapang, wino saan ka, papuduta ka tidanomen. Di, awan mo subali na isumba kanya na, batamtama to, alas 8 tirapi, babandog na pa eh. Kasi may ti, kwa di asawa kuma, nalaing mo kuma kanya. Ano nga rod, aksidente may.
naragsak mo kay siyempre adami na kuha na kastoy, mga yap, apan pajaybigan, may tayo jay kay makiponsyon. Basta umantayo jay kay ayaban ni kastoy na tao mo. Uwin mauna kayo ba sumaruno to. Nasa kay unay na naawanan ti asawa, naawanan ti puto. Ang gana ijay una na anak na inalda da pay kanya, ikapsaan na dapat ko makita ko na ibakasyon dad to yan. Awam So, ano sang kulata na ang kuida makita. Awam mo sa balim aramid. Awang kwarta. Magtakaw mo, nariga. Asag balinlata na inanos, oray, da 20 pesos, mabalinlata, basta alaag takaw.